na putol-putol lang atong live, no? Sundalan ninyo sa page nga Hamiling Kamaturan. Padayon ta. Mingon siya, bunyagi sila sa dihang human matudloan, kay mingon na tudloi sila. Himo ang tinun-an tudloi. Sa dihang human sila matudloan, mingon siya sa pagsumpay, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So, ang hisgutan dinhi ni apoy issue dinhi nga gamay kining word nga ngalan, no? Wala man mo ingon kuno matud pa sa uban natong mga higala labi na gyud ang gitawag og kining nagkapot sa Oneism, kining Onist doctrine, no? Nga dili wala kuno hisguti ang mga ngalan, no? Og sa English pa, baptize them in the names, walay s in the name, so a singular form, no? Pero kung imong tan-awon tulo ka ngalan pero singular ang gigamit, nagahisgot ni siya sa grammar mga kaigsunan, singular form but plural in meaning, no? Parehanang silhig ni imong gibutok usara siya pero daghan sila sulod. So makita nimo dinhi mga kaigsunan og mga higala nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nganong bunyagan man kay qualified na sila mo dawat sa bunyag tungod kay nahimo silang tinun-an. Buot ipasabot mga kaigsunan. Ang bunyagan di ay kining imong na tudloan, nya imong natun-an, himuong tinun-an. Unya do na pagoy proseso, human ka mahimong tinun-an na bunyagan ka, do na pagoy sunod. Unsa man bersikulo 20, sa dihang na human ka nagbunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang bersikulo 20 nagahisgot og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga kasuguan. So nahinan sa balaan og sa dili balaan, og sa kalainan sa hinlo og dili hinlo, mao di ay ni ang itudlo, no? Human nahimong tinun-an, gibunyagan, kahuman tudluan pagyud sila ni ining mga butanga, unsay kalainan sa dili balaan og sa balaan, og unsay kalainan sa hinlo og sa dili hinlo, no? Bersikulo 24 sa Ezekiel 44 miingon, kung adunay lalis, no, na ay lalis, sila ang maghukom sumala sa akong balaod, bantayan nila ang akong mga sugo. So kining nahimong tinun-an, kining nahimong nabunyagan sa tulo ka ngalan mga kaigsuonan, dihas usa ka personas pagka Dios, no? Ilang bantayan ang sugo. Tudluan sila sa balaan ug sa dili balaan, sa hinlo ug sa dili hinlo, no? Dinhi pa lang ni ining bahina mga kaigsuonan, mailhan na nimo kinsay dunay apostolic succession. Ang nanudlo mahitungod sa paggahin sa hinlo ug sa hugaw, no? Unsa man na sila? Mahitungod sa hinlo ug dulumtanang mga mananap, no? Mailhan nimo. Ang kadtong matuod nga dunay apostolic succession nanudlo niini. Pero ang kadtong wala manudlo, moingon nga libre na ang tanan, igo ratos pag-angkon pero dili pinasubay sa balaang kasulatan, dili pinasubay sa gisulti diha sa bersikulos Biblia. Ha? So makita nato din higsuon og higala, no? Kay miingon man si Ginoong Hesus sumala pa kang Juan sa Juan 8:31, busa miingon si Hesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga ako kamong mga tinunan. So dinhi na ning gawas dinhi na ning gawas mga kaigsunan og mga higala ang matuod nga apostolic succession. Kay ngano man, kung ikaw nakadugtong adto sa Ginoo, pinaagi sa pagpakigkutay nimo ngadto sa mga apostoles unang panahon, kay ang atong meaning sa apostolic succession kung imong tan-awon ang mga dictionary igsoon, gitawag man nag uninterrupted transmission of the spiritual authority nga gikan sa mga apostoles ni Ginoong Hesukristo. Wala gyud bugto nga pagtulun-an, no? Dili kay moangkon ratas atong kaugalingon nga lagi kuno ang atong iglesia pinanguluhan ni San Pedro, pero wa ta kasabot, no, nga kini si Apostol Pedro sumala sa mabasa sa Galacia 2 versikulo 8, gi-assign lamang eksklusibo ingon nga apostoles para sa mga Hudyo, no? Para sa mga Hudyo, walay labot ang hintil. Kinsa man diay ang apostoles mga hintil.
si Apostol Pablo, Roma 3:14. No, si Apostol Pablo ang nahimong apostolis mga Hentil. So, dili husto ang pagpangangkon mga kaigalaan, no? Nga kadugtong ordona mo'y apostolic succession tungod kay wala mabugto ang inyong kutay gikan kang San Pedro. Ang pangutana, nasumpay ba mo kang San Pedro nga diin si Pedro gihatagan lamang og authority diin mahimo siyang apostolis para sa mga Hudyo? Dili man mo mga Hudyo, no? Mga Hentil man ta. Mao na siya mga kaigsuonan, no? Atong nakita dinhi. So klaro diha mga igsuon nga ang basihan sa apostolic succession ang pagtulunan, no, ang pagtulunan dili kay ang pag-angkon-angkon lamang sa usa sa leader sa simbahan, no? Dili ang pag-angkon-angkon lamang nga si Pedro ngadto namatay ni anang nasura, ngadto namatay ni anang simbahana, no? Dili bisan pagkapila mamatay si Pedro diha sa inyong simbahan pero wala mo magtudlo kung unsa ang pagtulunan nga iyang gikaptan gikan kang Ginoong Hesukristo sa dihang gihatagan sila commission mga kaigsunan sa pag-ingon nga tudloi ang mga nahimong tinunan human mabautismuhi sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, og wala ninyo tumana ang giingon sa Ezekiel 44:23 nga ipanudlo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan, dili yod mamahimo nga ang inyong pag-angkon nga kamoy dunay apostolic succession husto, no? Dili yun, no? Dili yun na mahimo mga kaigsunan og mga higala. Atong tan-awon ang ikaduhang Pedro 3:1 ngadto sa 2. Mingon dinhi, mga minahal kong mga igsuon, kami kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat og niining sulata gipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong maayong huna-huna. Pinaagis pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga. Versikulo 2, buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto ug ang sugo sa Dios, no? Mauna siya ang gisulti ni Pedro. Kung muangkon ta nga si Pedro mga kaigsuonan mo'y kadugtong diha sa atong simbahan. Ang giingon niya sa versikulo 2 sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, no? Buot ko nga inyong hinumduman ang gisultis mga balaang propeta kaniadto og ang mga sugo sa Dios og manluluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. So, pag ingon niya pinaagi sa inyong mga apostoles, mga kaigalaan, kung buot nato sumadahon mga igsuon ang apostoles sa panahong Kristo 12, pero sa dihang naablihan ang ganghaan, no? Rong kaayo mga igsoon ang pagpangangkon nga si Pedro maoy mahimong basihan aron nga ang atong iglesia maoy tinuod, dili unsa man day ang basihan, ang pagtulunan nga gihisgutan sa Juan 8:31, no? Ang pagtulunan nga gihisgutan sa Mateo 28:19 ug 20. Ang pagtulunan nga itudlo ngadto sa mga tao unsay kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug unsay kalainan sa hinlo ug sa dili hinlo. Niini nga pagtulunan kung usani nga gitudlo sa imong simbahan, kamo ang kadugtong didto sa mga apostoles. Pero kung wala gani ni ninyo panudlo, wala gani ni ninyo isulti sa inyong mga membro, dili yun mahimo nga kasumpay mo sa mga apostoles ni Ginoong Hesukristo. So klaro mga igsoon. So ang matuod nga dunay apostolic succession igsoon ang nagsunod sa pagtulunan, no, sa atong Ginoo. Ikaduha, ang matuod nga dunay apostolic succession ang simbahan nga dunay gitawag nga Pentecostal power. Unsa man ning Pentecostal power mga kagilaan? So kung imong tan-awon, baliko nato nga gikan sa 12 ka apostoles, no? 12 sila atong gisgutan kaganina nga mabasa nato ang 12 ka apostoles, kompleto sila diha sa Mateo 10 versikulo 2 ngadto 4 karon. Gikan niining 12 ka apostoles, midugang ang magbubuhat kay ngano man nanudlo naman sila.
tungod kay ila mang gituman ang giingon dito sa Mateo 28:19-20 nga tudluin ninyo ang mga tao sa tibuok kalibutan. Diin man sila nag-unag panudlo dito sa ilang dapit, no? Dito sa ilang dapit mga kaigsunan. Una nilang nakabig mga kaigsunan. Makita nimo nga dunay 72 ka mga tinunan, no? 72. Asam na mabasa nato sa Lucas kapitulo 10 mga kaigsunan, og ang sunod sa 72 una ikaduha nilang mga tinunan nga nakabig 120 ka magtutuo, no? 72 unya na sundan og 120 sumala sa Buhat 1 bersikulo 15. Og niini nga bahin mga kaigsunan, kining 72 og 120 mga kaigsuonan, no? Ka mga tinunan sa 12 ka apostoles ning lihok mga kaigsuonan og nahitabo igsuon diha sa Buhat 2:41 nagbautismo sila og magtotoo nga 3,000 ka mga tao. So ang matuod nga apostolic succession igsuon dunay kinabig nga dinaghan. Una, congratulations kaayo sa harvest celebration sa Kawayan District gapon, no? Daghan-daghan yun ang nabautismuhan igsuon. So makita nimo din ha, no, nga makita yun kung kinsa ang dunay apostolic succession. Naagyo diha mga kaigsuonan magagi una sa pagtulunan, sa pagpanudlo sa balaan ug sa dili balaan, ikaduhas pagbantay sa kasuguan sa Ginoo, ikatulo nga ilhanan sa iglesia nga dunay apostolic succession or iglesia nga dunay kadugtong nga kutay ngadtos mga apostoles, ang ikatulo nga ilhanan dunay Pentecostal power, no? Mukabig nganig mga tao tinaggatos, tinaglibo, no? Dili kay tinag-usa, no? Ang atong mga higala malipay kung dunay usa nga mawala labi na gyud og kuan, no? Labi na gyud gikan dis atong pundok usa ang mawala pero ginatos ang ipuli, no? Ingon anak kang ngilngig mga kaigsunan kung ang Espiritu Santo maimulihok, no, sa pagpaila sa matuod nga simbahan nga dunay kadugtong nga kutay ngadto sa unang mga apostoles. Nakuha ninyo mga kaigsunan? O ginaot pa nga di na mo maglibog ana, no? Kay naay atong mga higala nga kusog kaayo mangangkon nga sila lagi kuno ang tinuod tungod kay nakadugtong sila sa kutay sa mga apostoles gikan kang Pedro. Pero kung imong subayon ang Biblia, wala gyud, no? Dili na madag huro history kay ngano man ang history mga kaigsuonan og mga higala, no? Adunay admonition ang Biblia ana, no? Dili na mahimo tungod kay once nga manudlo ka ngani may tungod sa kamatuoran, no? Unsay giingon ni Pablo dinhi sa unang Korinto 1 bersikulo 13, no? Miingon pa din siya dinhi mga igsuon 2 bersikulo 13. Busa sa atong pagpanudlo sa espirituhanon nga kamatuoran alang ni atong nakapaton sa espiritu sa Dios, kita magtudlo ginamit ang dili kita magtudlo ginamit ang kaalam sa tao kung dili sa mga pulong nga gitudlo sa Espiritu Santo. So dili gyud ta pwede, no? Basa kag encyclopedia o mao lagi ni si kuan nga kasumpay ni Pedro dili na, no? Dili na unyag ang kasumpay atog wala na mao ang pagtulunan mo padayon ka bagihapon, no? Dili igsoon, no? Kay kung imong tan-awon kining mga butanga nagahisgot dinhi mga kaigsuonan nga dili gyud pwede nga isagol nimo ang kaalam sa tao. Although do na siya gamit pero dili siya maaplikar kung ang sinulat nga kasaysayan wala suportahi sa gisultis Biblia. Ayaw himuang ang Biblia maoy mo-support, no? Musuporta sa kasaysayan. Himuang ang kasaysayan maoy mangusog sa pagsuporta diha sa Biblia. Ayaw baliha kay dili yun na mahimo, no? Ang Biblia maoy libros tanang libro ni Ginoo mo nagiingon sa 34:16 sa Isayas. Ayaw himua mga kaigsunan nga kini maoy mo pamatuod diha sa sinulat og tao. Himua ang sinulat og tao maoy mo support mo pamatuod sa libros Ginoo. Mao na siya ang kamatuoran igsuon og higala. Busa nabati ninyo karon
kung unsa gayod ang matuod nga dunay apostolic succession o kining atong gihisgutan nga tulo ka mga ilhanan makaplagan ni siya mga kaigalaan nga naa sa Seventh Day Adventist Church, no? Makaplagan ni siya, no? Makaplagan na ang bautismo, na ang nudlo, unsay kalainan sa balaan o sa dili balaan, unsay kalainan sa hinlo o sa dili hinlo. Wala ni ubang iglesia, no? Wala gyud. Bisag unsaon nimo og timbang-timbang mga kaigsunan, naa na sa inyo, no? Kung unsay inyong hunahuna nining mga butanga nga ang kamatuoran inyong nabati karon. Busa mga igsoon, no? Atong napamatud-an nga ang matuod nga dunay apostolic succession na nudlo sa pagtulun-an sa balaan ug sa dili balaan, sa hinlo ug sa dili hinlo, na nudlo sa kasuguan sa Dios. Ang ikatulo, dunay apostolic succession. Og nagalaom ta nga inyo nang masabtan, inyong makita ang kamatuoran aron makabaton kamo sa pagdesisyon kung magpabilin pa ba kamo ni anang inyong iglesia karon nga wala ni ining mga ilhanan sa matuod nga nakasumpay didto sa original, no? Nga kamatuoran, original nga mga apostoles didto sa unang panahon sa mga tinun-an ni Kristo. Mao na siya igsuon og ginyala. Karon ang ikaduhang hugna sa atong pagtuon, duna na lang tay pipila ka mga takna mga kaigsunan. Ato isgutan kining Juan kapitulo 5:17-18. Kay ngano man, tungod kay kini nga teksto mga kaigsuonan, usahay makabati ta nga mao ni gigamit sa daghang mga pundok sa gitawag nga Kristohanon. Although Kristohanon man pud na sila, pero tag name na lang na, dili gyud original. Kay ngano man naa kay ngalan nga Kristohanon, pero you are not following the true Jesus Christ, na wala ka magsunod sa matuon nga Ginoong Hesukristo, no? Mao na siya ang gigamit sa daghang pundo karon nga kuno nga si Kristo magbantay, wala na magbantay sa igpapahulay. Grabe pud ni ka maro ang yawa mga kagilaan. Ngano man gamit pud siya Biblia ba, tungod niini iyang gihimo nga ang pagkabanhaw ni Kristo, or kini bang adlawng Domingo na banhaw si Kristo, iyang gigamit na siya aron linglahon ang mga tao nga makasupak sa balaod sa Dios adlaw sa pagsimba. Og iyang gisuportaran sa mga gisultis mga presiyo, unya labanan sa ubang magtutudlo sa yawa. Doon na may magtutudlo ang yawa, no? Atong basahon dinhi sa ikaduhang Korinto, no, kapitulo 11 mga kaigsuonan og mga igala bersikulo 15, no? Nagahisgot dinhi sa mga magtutudlo nga dili iya sa Dios kung dili iya sa kaaway, no? Mo na siya ang gisgutan dinhi sa pag-ingon, no? Talinghogin ninyo. Busa dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban sa pagkaalagad sa pagkamatarong. Buti pasabot igsuon, matarong sila sa pananaw sa mga tao, pero wa gyud sila magtudlo og gusto, no? Kini bang ilang gilipat ang mga tao nga kuno sila maoy husto kay leader sila sa simbahan, pero ang pagtulun-an nga ilang ginatudlo tinuis, dili gikan sa buot ipasabot sa bersikulo. Tan-awa ra gyud ninyo mga kaigsunan, kining Juan 5:17-18, tungod kay nagtuo sila nga ang pagbantay sa igpapahulay walay buhat. Busa si Kristo mga kaigsunan kay nagbuhat man kuno sulod niining igpapahulay, ilang gituohan nga si Kristo naglapas sa balaod niini, no? Naglapas sa balaod. Kay ang igpapahulay hugot man gyud nga nagpasidaan nga ayaw gyud pagbuhat kanang buhat ba nga kuan, buhat nga alang sa pagpanginabuhi panrabaho, pero emergency kaayuhan sa imong isig ka tawo, kaayuhan sa imong pamilya, dili pud na supak. Unay atong gisgutan sa ningaging Domingo dito sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 12 nga ang pagbuhat og maayo sulod ni anang adlaw dili sala.
Pero kining nahitabo nga akusasyon, mga kaigalaan, sa kang Ginoong Hesukristo, niining mga Parisiyos unang panahon, milanat hangtod sa atong kapanahonan karon. Kay nga naman, doon naman po'y mga tao, no? Doon na po'y mga tao, mga higala, nganing gigamit ni Satanas, nga lagi kuno si Kristo naglapas niini. So kung atong tan-awon, base sa teksto sa Henesis 2:2 ug 3, ang giundangan sa Dios pagbuhat mo ang paglalang, no? Kanang gitawag nga creation. Apan ang buhat sa gitawag nga sanctification o blessing, mga kaigsunon, o kanang giingon nga resting, gihimo sa sulod sa ikapito ka adlaw, sumala gayud sa mabasa sa maong teksto. Kanang Henesis 2:2 ug 3. Kung atong basahon sa New Living Bible Translation, nagaingon, on the seventh day, God had finished from all His work, and God blessed the seventh day and declared it holy, because it was the day when He rested from all His work, no? Sa tanan niyang paglalang, mga kaigsoon. So sumala sa maong teksto, sumala sa tong gibasa sa Henesis 2:2 ug 3, mga kaigsuonan, ang giingon dinhi nga work of creation maoy giundang sa Dios sa pagbuhat. Unsa? Work of creation. Apan ang buhat sa kaluwasan, paminawan ninyo, lahi ang work of creation, buhat sa paglalang, mao'y giundang sa Dios. Apan kining buhat sa kaluwasan, buhat sa pagkabalaan, buhat sa pagkamatarong, pagkamaayo, pagpanalangin, ug kaluoy ug gugma, wala niya undanga sa ikapito nga adlaw. O manay sayop sa mga Parisiyos unang panahon, no? Og maupod ni sayop karon sa atong mga higala nga naglantaw niining maong bersikulo, aron ila usab ipasangil ngadto kang Kristo, og ilang dad-on sa mga tao nga lagi kuno expired na ang adlaw ipapahulay. Ha? Dili man husto nga panghuna-huna, mga kaigsunan. Kay kung imong tagdo ng atong gisgutan dinhi, mga kaigsunan, ang iyang giundang unsa ra to? Ang buhat ras paglalang. Sa English gitawag nag work of creation. Pero sa atong gisgutan, ang iyang pagkamaayo, kaluwasan alang sa tao, wala gyud na niya undanga. Mao nang giingon dinhi sa Juan 5, mga kaigsuonan, no? Juan 5:17, nga ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, no? Gamiton ra ba usab pud ni uban kay naguna-huna sila o adlaw ipapahulay niya nganong niingon si Kristo nga ang iyang amahan nagbuhat hangtod karon. Kay kung muundang og buhat ang amahan mahitungod sa kaluwasan sa tao, kitang tanan mga matay. Kung muundang ang amahan pagpadalag hangin aron atong iginhawa bisan sa adlaw ipapahulay, mga matay gyud ta. Ha? Kay pipila lang ka minuto di nganit ta kaagwanta, mga kaigsoon, nagway hangin, no? Mo nay mahitabo sa kalibutan kung muundang siya ni ana. Pero ang giingon dinhi, work of creation, no? Ang giundang sa atong Ginoo diha sa panahon sa iyang paglalang, mga kaigsunan, mga higala, no? Busa kining mga panalangin, kining kaluoy, pagkamaayo ug pagkabalaan, wala gyud ni undanga, gapadayon siya sa pagtrabaho niini bisan sa adlaw nga ipapahulay. Mao nga kining mga buhata, mga kaigalaan, ang Dios gibuhat niya, no? Kini sulod niya ng adlaw, no? Busa ka na ipapahulay sa Juan 5:17, mga kaigsunan. Kay kung kining mga buhata undangon sa ato nang ginaingon, wala gyoy magpabiling buhi sa ato sa kalibutan. Kung mupahulay ang Dios pagpahuyop aning hangin, pagpadalag oxygen sa kalibutan, wala gyoy mahabilin sa ato. Bisan ang mga koto siguro mga matay, no? Bisan ang mga isda kay need man na silag hangin, oxygen, mga igsuon. No, nakuha ninyo? No, ang kinabuhi sa matag binuhat, mga kigsuonan. Kung imong tan-aw nagadepende o nagasalig sa Dios nga magbubuhat, walay usa sa iyang mga binuhot nga mabuhi dili kung dili gumikan sa Dios. Mo na giingon sa 1:2 ngadto sa 3. Busa ang Dios, mga higala, walay undang sa pagbuhat alang sa tanang katawhan, no? Alang sa sumala sa Salmo 96:2 ug 3. Mabasa sa Maayong Balita Biblia,
Wala siya'y undang sa pagbuhat bisan sa adlaw igpapahulay sa buhat sa kaluwasan sa tao. No? Kay kung muundang siya pagpanglaban dito sa gitawag og heavenly tribunal, way kaluwasan, mapinding ang kaso sa usa ka magkasasala, og moabsin si Kristo sa pagpangabugar, no? Tingalig masayop ang paghukom, maimpirno imbis malangit. Mo na nga giingon din sa Salmo 96, 2 ug 3 nga wala ay undang ang buhat alang sa kaluwasan sa mga tao or sa sama nato nga mga makasala. Ang ikaduha, buhat 14:17, bisan sa adlaw igpapahulay, dili mo undang ang Dios sa pagbuhat sa kaayuhan sa tao, no? Panalangin sa tao. Mabitaw na ang adlaw igpapahulay sa Henesis 2, iyang gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan. Kanang tulo ka mga butang dunay dagkong mga kahulugan, no? Ang ikatulo mga igsoon, bisan pa sa adlaw igpapahulay, ang Dios wala moundang siyang panalangin. Epeso 1 versikulo 3. Epeso 1 at versikulo 3, no? Wala siya'y undang. Wala siya'y undang sa pagbantay sa tao. Kay nga naman, og di niya bantayan ang tao mga kaigsunan. Pipila ka minuto iyang tangtangon ang bantay, tingalig ang tao magsaag-saag, no? Wala siya'y undang sa paghatag og mga kinahanglanon niini. Mateo 6:11. Bisan sa adlaw ipapahulay, wala ni masabtis mga Parisiyo, kay nagbuhat-buhat sila ilang balaod mga higala, no? Nga lagi kuno si Kristo nagbuhat ngayog masakiton. Unya atong unang Domingo atong gisgutan nga ang iyang matinun-an nangutlo og uhay. Sa dihang ning agi sila sa uma sa triguhan. Pero kana nga mga akusasyon hangtod karon gihimong rason sa mga taong gusto musupak sa adlaw ipapahulay. Kay lagi ang ilang gusto nga ang ilang huna-huna mo itumanon ang ilang pagbuot nga sila'y magbuot, pagpili og adlaw alang sa pagsimba. Dili na sila magpabuot sa Ginoo, no? Tanawa gad na ninyong Exodo 16 versikulo 29. Mingon ang Dios, ako ang naghatag kaninyo sa adlaw igpapahulay. Siya'y naghatag, dili ta magbuot-buot pagpamiling og atong adlaw, aron nga atong himuon nga adlaw ang pagsimba ngadto kaniya. Dili na mahimo, no? When nga adlaw sa pagkabanhaw bra, dili man ni daotan, di bitaw na daotan, no? Pero dili pud na siya husto, no? Pero kung imo nang himuong kapuli diha sa pagbantay sa kasuguan sa Dios, mahimo gyud nang dili maayo atubangan sa Ginoo. Og maunay rason nga imong himuon, no? Nga imong pulihan ang Ginoo, ang gihatag sa Ginoo ang igpapahulay, imong pulihan anang imong kaugalingong huna-huna nga bisan unsang adlaw na lang imong tagdon, no? Nakasupak ka na sa ikaupat nga sugo. Mao na siya mga kaigsunan. Ang sunod, sumala sa Mateo 5:45. Bisan pas adlaw ipapahulay, dili mo undang ang Ginoo sa pagpalihok sa kinaiyahan. Nganuman, kay kung ma-stagnant siya mga higala, daghang kinabuhi ang makalas, no? Mga matay gyud ang mga tao, mga mananap. Bisan sa adlaw ipapahulay, ang mga tanom mutubo na ang ilang mga udlot, no? Dili na moundang. Bisan ang mga tuburan sa tubig mupadayon na sa pag-agas, no? Dili kay muhunong mauga. Mao na siya mga kaigsunan, kung ang imong huna-huna imo lag yung tan-awon ang gisulti sa Biblia, dili gyud ka masaag, di ka malinglas mga tao nga nagsulti nga wala na ang ipapahulay. Naa dili mawala ang sugo sa Dios, magpabili ni hangtod sa kanturan, mahanaw man ang langit ug ang yuta, ni ang usa ka tuldok sa balaod dili mawala, no? Mo na mga igsuon
nga kining tanang mga butang mao ang giingon nga ang Dios Amahan og si Kristo nagbuhat sa adlaw ng ipapahulay sumala sa kasulatan. No, maingon din apan si Jesus mitubag kanila, ang akong Amahan nagabuhat bisan hangtod karon og ako nagabuhat usab. Lahi na kaayo ang pinsada sa mga Parisiyo sa diyang nabati nila nga si Kristo nagsulti niini. Ilang ginganlan si Kristo nga malinapason. Karon, no, ang atong mga higala na tigdepensa pod silang simbahan, no, ingnon ra ba dayon ta pag question unsa may imong nabasa sa Juan kapitulo 5:18, naglapas si Kristo sig papahulay o nagtuman, no? Mao na ilang pangutana mga kaigsunan. Pero kung imo nang tubagon sumala sa imong tubkuan, naglapas sumala sa hunahunas mga Pariseo, sumala diha sa imong hunahuna. Pero kung imong sabto ng bersikulo ang nagsulti nga naglapas diha ang mga Pariseo og wala na isulti ni Kristo nga naglapas siya, no? Ora na itubag, simple ra kaayo. Mo nang ang buhat ni Kristo mga kaigalaan, no, mao ang buhat sa iyang Amahan. Mo na giingon sa Juan 5:19, ang buhat nga iyang gipasabot mao ang paghatag sa kinabuhing dayon sa tanang motuo kaniya. Pero kadtong tanang musupak sa iya, no, dili gyapon siya masuko basta napay higayon abli pang kaluwasan magapaabot gihapon siya kanimo higala. Mao na siya, no? So makita nato dinhi mga igsoon. Sa Juan 5:19-26, mao kini ang hinungdan nga hangtod karon ang Dios nagabuhat igsoon. Wala gihunong sa usa ka minuto, usa ka oras, usa ka seconds mga kaigsunan, di gyud siya pwede muhunong. Kay sa ato nang ginaingon nga kung muhunong siya sa pagbuhat sa kaluwasan, pagbuhat sa kaayuhan, no? Pagbuhat sa panalangin, pagbuhat sa pagbantay sa ato, paghatag sa atong mga panginahanglanon, kung muhunong siya sa usa lamang ka minuto mga kaigalaan, walay magpabilin nga buhi nga tao sa naong sayuta, no? Wala gyud. Tangtangan kasi mong gininhawa sa ka minuto, may lang tong mga kanang kaagwanta pag-utong, no? Nya katong anad pagpamana, lisod man ning usa ka minuto pag ginhawa mga higala, no? Mao na diha nga dili gyud pwede na mahitabo mga kaigsunan kanang akusasyon sa atong mga higala. Juan 5:17-18 nya imong gamiton karon kinsay imong gipasipalahan ana, dili ang imong kaistorya kung dili ang matuod nga Dios, no? Imbis nga didto ras panahonan sa kining mga Parisiyo, imo pong giotro karon hangtod nga na-refresh pod ni subang magsusupak, ang nagdaghan yun sila mga kaigsunan nga mo-accuse ngadto kang Kristo unya mukatay-katay na ni ngadtos mga tao pod nga nagtuman ining maong balaod sa ipapahulay. Muna nga mura na silag mangyamiid sa mga sabadista, makakita nga musimbag Sabado, pero ang matuod sila ang giyamiiran kay nga naman sila man ang nagsupak niini, no? Dili man ang nagtuman. Mauna siya ang matuod mga kaigalaan. Busa ang pagpasabot nila mga kaigsunan, wala magagikan sa kahayag sa kamatuoran, kundili sa ilang salabutan nga gingit-ngitan. Mo na gisulti ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 4:3-4, wala nila matultuli ang prinsipyos kamatuoran. Mao na sakit pamalondongon mga kaigsunan, wala na lagi kay mismo kunos Kristo nagsupak, mga tao nga gingit-ngitan, no? Mga tao nga wala makatultol sa prinsipyos kamatuoran, mga tao mga kaigsunan nga nangasaag, bisan tuod sila kanunay nagtuon sa kasulatan mga kaigalaan,
apan wala gihapon makakabot sa kamatuoran. Ikaduhang Timoteo 3:7-8. Sige man ni sila basag Biblia, no? Pareha po ni sa ato sige basa. Pero ang mahitabo lang kay ang ilang gibasa dili nila asabton mga kaigsuonan, no? Unya ilang hatagan og konklusyon, literal nga meaning, ilang dawaton ang akusasyon sa unang mga tao, diin sa pag-akusa nila, ila po ning giakusa karon ngadtos mga tao nga nagtuman niining mga adlaw. Mao na siya igsoon. Mao na nga tinuod nga ang Dios mga kaigsuonan nagtinguhas tanang tao nga makadangat sa pag-ilas kamatuoran. Tinuod yun na siya. Mao na nga gusto malipay ang Ginoo nga magbasa ka. Malipay ang Ginoo nga magtuon ka sa kasulatan mga igsoon. Mao na gisulti sa unang Timoteo 2:4. Gusto niya nga ang tanang tao makadangat sa pag-ilas kamatuoran. Mao na gusto gyud sa Dios kaayo. Dili siya gusto nga dunay tao nga dili makaila sa kamatuoran. Kinsa maning kamatuoran? Siya, si Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, no? Unsa pa man kamatuoran? Ang kasuguan, no? Ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Salmo 119:142 ug 1:12:50. So makita nimo dinhi mga kaigsunan nga dili ang tanang tao gusto sa kahayag, kay ang ilang binuhatan madayag man, no? Mao na nga ilang tuison. Juan kapitulo 3:19-20. Kay mo magtuman ka ngani sa adlaw ipapahulay, huldi ka man gyud mo simba, no? Gikan sa buntag hangtod ngadto sa hapon, sunset to sunset, pagsawop sa adlaw dihas kahaponon sa Biyernes, counted na siya. Kay mo manay prinsipyos pag-ila mga kaigilaan sa pagtamod sa adlaw ipapahulay. Pero ang imong huna-huna gani kapuyon, di jud ka mo bantay ana, kay nga naman huldi gyud, no? Nga dili ka makabuhat og personal nga mga butang alang sa kalipayan sa kalibutan. Mayon kanala si mong kaugalingon dito tas Domingo, kay nga naman duha ra ka oras simba. Kahuman pwede nata magparty-party, mga ligo, mungadto sa kalingawan, mungadto sa mall, magpabugnaw, ngadto sa bungan, mag-inom. Dili jud husto mga igsoon, no? Kung atong ibutang nga husto mga kaigsuonan, kung inyong girespeto ng maong adlaw sa pagkabanhaw, nganong mubuhat man mo og dili maayo panahon human sa inyong simba. Human simba, mugawas sa simbahan, manigarilyo, no? Dili man na pagpanghimantay, pagsulti na sa tinuod. Unya, daghan lang mga igsoon, no? Makita nimo gikan simbahan unya bunlot sa bulsa, paaso dayon. Ingon ana ang mahitabo, no? Kung ang tao magsige lagtuon pero dili sila gusto mukabot sa kamatuoran, ang ilang mga binuhatan matud pa dinhi sa Osea 5:4, wala magtugot kanila sa pagbalik sa Dios, no? Ila ka nga nabanhaw si Kristo Domingo pero ang imong buhat gikan kay simba duha ka oras ra bagyon. Unya dito simbahan ambot og naminaw ka ba, baka magduka, no? Baka magpiyong-piyong si mong mata. Pagawas nimo mga igala, balik ka sa imong bisyo, inom, sigarilyo, sugalan. Ingon ana ang mahitabo sa tao nga sigig tuon pero dili gusto mukabot sa kamatuoran. Ingon ana ang mahitabo. So unsa man ang buot ipasabot sa teksto sa 1:5-18 igsoon. Hukman ba nato si Kristo ingon nga malinapason sa balaod sa igpapahulay? Wala usab kini nagpasabot nga giwagtang ni Kristo ang balaod sa igpapahulay manghigala,
kay bisan ang iyang sumusunod nagapahulay man gihapon, no? Kay kung iya pang gilapas undang unta sila, pero siya Lucas 4:31 iya panoon ning ipanudlo ngadto sa mga tao ang mahitungod sa adlaw ipapahulay, no? Ato po nang isgutan kanang ihulog kuno si Kristo pangpang sunod Domingo. Ato nang isgutan mga kaigsunan, wala naman tay higayon di naay oras dili ato. Sa ngalan na lang sa atong programa kini ang dalan sa kaluwasan nga gi-angkor karon sa Nights of Truth Ministry Seventh-day Adventist. Naglaom ta kining atong natun-an inyong mahangpan o inyong mapanaminan ang kamatuoran naa ra gyud makaplagan sa kasulatan wala sa encyclopedia. Salamat o may hapon kanatong tanan.